Mga hinigugma ko diha ni Kristo, nining santos uyamot nga gabii, kanus ang atong Ginoong Heso Kristo milabang, gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan nagdapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan, sa pagtigom, aron pagtukaw ug pagampo. Mao kini ang Pasko, kung paglabay sa Ginoo, kung pasidunggan nato sa paghandom ang iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Pinagi sa pagpamati sa iyang pulong o pagsaulog sa iyang mga misteryo. Makalaom kita nga makaambit sa iyang pagdaog, batok sa kamatayon, mabuhi kita, uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita, o gamhanang amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinagi sa iyang anak, ang kahayag sa kalibutan, santo sa kining bagong kalayo, ug padilaaba kami sa bagong paglaom, limpyuhi ang among mga kasing-kasing pinagi nining pagsaulog sa Pasko, ug dada kami unya nga na sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalong. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Si Kristo gahapon ug karon, ang sinugdan ug katapusan, Alpha ug Omega, ang iya ang mga panahon ug ang mga katuigan, kaniyang himayaw gahom hangtod sa kahangturan. Pinagi sa iyang mga santos nga samahan, nga karon mahimayaon na bantay. Ug mag-amping unta kanato si Kristo atong Ginoo. Ang kahayag ni Kristo nga mahimayawong nabanhaw, magwagtang unta sa kangitngit sa atong mga kasing-kasing ug mga salabutan. Karon mo presisyon na kita padulong sa sulod.